Hello guys, good evening. Grabe ka blurred sa tong camera guys, no? But sagda ilang na guys, tinana namang yun na natay mahimo. Anyway, ang inyong madunggan guys is drama no nga sa tanang bakak ikaw ang tinuod. And we are now part 22. So nakasubaybay ani guys, no? Thank you so much. I hope nga dili mo magsawa, no? Nga mamati ang tod sa finale. Wani ka episode guys, 8 ka episodes ang inyong madunggan. O karon di nata maglangan ako ng paminawon dayon ang sumpay. Muli ko. Dili ko ganahan diri sa ospital. O niya, ang doktor, okay ba ang doktor? Okay na siya. Gusto kong muli ko. Gusto ko masuroy. Gusto ko mag-island hopping ta. Oo, mao ba? Gusto kong masuroy sa mga nindot nga dapit. Nga kauban ka. Okay ka? Oo, sige, okay ko. Salamat. O niya, unsa man, okay na bang imong kahintang? Okay na ko. Gusto na kong pahimos lang ang kanindot sa kinabuhi. Uban ka ni mo, Piolo. Samtang dili pa mo pidok ang akong mga mata. Sarah, Okay ka ba, Piolo, my king? oh, okay. Okay kayo. Dili ko gusto mo pondo tinhigod. Kaya magsigil ako gunahon na sa kong sakit. May punto ka, Sarah. Gusto ka? Gusto ko matanaw sa mga nindot nga dapit. Yes, mo na labing mayo. Salamat, Piolo. Yan na ba? Manay gusto na ako. Nga unsa? Manay gusto na ako makita nga mapahiyom ka, madasigon ka. Oo, dapat lang. Dili ba? Very good, very good. Salamat, my king. Ikaw ang akong magdadasig. Sarah. Mao na imong gusto, anak. Yes, Dad. Mi, okay ka ba? Okay kayo, iha. Bakit ka na problema? Mas malipay ko nga makita kang malipayon. Thank you, Mi. Kanus aman ang imong gusto nga mag-island hopping. As soon as possible, Dad. Ugma, Mi. Saturday man ugma. Diba? Yes, iha. Saturday? Gusto ko ugma nga mag-island hopping tami. Why problema? Sige. Akong kontakon ng akong kumare. Nga dunay dakong sakayan nga perming pakyawon sa mga tao nga mag-island hopping. Kunta ka dayon, Imelda. Oh, yes. Tagapunta inganyo ka na. Akong tawgan karon dayon. Thank you, Mi. Kitsa may gusto mong atong kuyog, ha, Sarah? Di, masukot ka. Nga akong dadon si Piolo. Si Piolo? Okay, iya. Thank you, Di. Ikaw, Mi. Masugot naman ka nga akong dadon si Piolo, di ba? Oh, of course. Why problema? Sige. Data siya. Akong ipakontak ni Lucy ang akong kumare nga tagapunta inganyo para sa pambot nga atong sakyan. Oh,
Unsa na? Ay, automatic! Ay, sugot na yun ang imong kumaryo. Ay, libre pampambat. Oh, labing maayo. Hala, lipay baya ko, ma'am. Nga naman, Lucy. Tungkol kinakita na ako, nga murag dilagsik si Sara do. Nalipay siya nga. Makapauli na kita sa bahay. Ay, bitaw yun, madam. Kay kung pirmi na siya din sa ospital. Ay, mo pirmi nga masuo siyang una-una nga. Kanang na-admit siya dire. Ana. Dugay pa kay na maayo. Tinuod ka na, Lucy. Lipay pod ko nga kanang makauli na pud si Ja. Og akong ampo Ma'am Imelda no, ha? Nga iyang kanang kasaya ba sa dagway niya karon ba? Hangtod na gayud na sa hangtod. Basin pa, Lucy. Maayo unta. Unyag maayo, ma'am. Ngano man na? Ilugmaw man ang imong luha. Ngano di ay, ma'am? Ma'am, unsa man gid ang matuod nga sakit ti Sara oy? Ma'am Imelda? Pwede ko mahibaw, ma'am? Dili baya lalim. Nga akong tan-awon si Sara nga kun kanang muatake ng iyang sakit sa iyang ulo. Gusto niya nga kanang ibton ang tanan niyang buhok aron mawala ang kasakit do. Lucy. Ma'am, pwede tug-anan ko nimo? Unsa gyud ang sakit ni Sara, ma'am? Pwede ko mahibalo. Lucy. Palihog. Ayan akong pangutan, apa. Ma'am Imelda? Hangyo ko lang. Tabangi lang kami kampo, Lucy. Nga mamaayo sa hingpit si Sarah. Ay, nag-ampo gayud ako, ma'am, oy. Salamat. Oy. Ay, ma'am. Ay, si Sara. Oy. La, nanggunit kang piola. Mikawa sa iyang kwarto ning ospital. Oh, Lucy. Oh, Sarah. Mommy. Anak. Mommy, ato na ta. Anak. Sige. Dali na, Piolo. Okay. Ay, Lord. Salamat, John. Salamat. Nakita na ni mo, ma'am? Ha? Ingon o sa dasig na gid kaayo si John. Oh, Lucy. Ano ba yan? Madasigon si Zara pero ikaw. Nagasubo ikaw. Pasag nilang ko, Lucy. Naunsa na ne? Ay, ato na ta? Kay, tuan na ma'am. Tuan naman to si Sir Jibar. Tuan na sa sasakyanan ba? Nagapaabot na to. Lo, bye Pilo. Hello, bay Buloy. No, maka. Paibaw lang ko rin mo. May gawas na mi sa ospital. Oh, tinuod ka? O lagi, nagkagawas na mi. May noon, so napasabot nga, mayo na si Sara. Bay. Kasabot ko bay. May lang untag doon ay milagro taon nga, mamaayo na siya ba? Tinood ka na, bay Buloy. May lang unta taon, nung milagruhan taon na siya ron sa ingon ba? Did taon mag-udhak ang kasing-kasing ni Derisa. Bay Buloy. O, naibaw, yung kabay, di ba? Mahal kay kang Risa. Pero tungod sa kahimtang ni Sara, napugos siya sa pag-uyon nga naa kaniha, nakiguban kang Sara. Pero ilawom siya yung kasing-kasing bay. Dugo niyo eh. Tinood na. Ibutang ko na to, kung ikaw nimutang sa dapit ni Derisa, kung palang nit sa Derisa, makiguban og laing laki, o unsay bation nimo. Iko na. Lahi ang sitwasyon, bay. Lahi. Ay oo, lagi, sabot eh, kung lahi lagi, pero bisa na ang pagsabot ni Risa taon, pero ilawom sa kasing-kasing na bay, nagdibal taon oy. Boy siguro, pirming naghilak sa tago si Derisa. Gusto na lang game, bida, eh. Oh. Ay, no, kung konsensya ha pa. Bay Piolo.
Praise the Lord, Buloy. Oh, mauligi, praise the Lord ko kayo. Pero bisag nakagawa sa ni Sarah, pero ang iyang kahimtang taon kanang Oh, husto na, Buloy. Ato na lang iampo nga mamaayo kit siya. angay yung maayos yan eh. Karon sa ingon, kapauli na sa Baypiolo din eh. Buloy. Atong iampo dahil yung kauli na sa Baypiolo taon na rin, mahuwasan kasi mong kasakit ba? Buloy. Oh, kung si Sarah nag-anto siyang sakit, ikaw nag-anto sa kasakit. Buloy, uy. Ay, mamakakoy, buloy, oy ko taon. Bida, buloy kiko, di ko buloy, oy. Ay, kung ingna nga, waka magantos. Ay, kung ingna nga, waka sakite. Ay, kung ingna nga, wap ang hubas ang imong Igo mga na, Buloy. Igo na. Okay na ko. Nisabot na kit ko. Nisabot ka, pero nagbako ka. Oh, Nagpahungaw lang ko sa kapuot sa... Diretso mo lagi kita small, hindi kan sa ospital. May pamaliton ko para sa tong Highland hopping. Mamalit ko gaw sunglasses, shorts. Oh, mo ba? Okay. Piolo, may kontak ka ba ni Risa? Oh, kontak ni Lisa? Pwede kang makatawag niya. Nga naman? Ako sing dadon sa tong island hopping. Otsa? Gusto ko nga malingaw usab si Risa. Gusto kong iuban siya. Okay ka ba, Piolo? Ha? Diretso mo lagi kita small, hindi kan sa ospital. May pamaliton ko para sa tong Highland hopping. Mamalit ko gaw sunglasses, shorts. Oh, mo ba? Okay. Piolo, may kontak ka ba ni Risa? Oh, kontak ni Lisa? Pwede kang makatawag niya. Nga naman? Ako sing dadon sa tong island hopping. Otsa? Gusto ko nga malingaw usab si Risa. Gusto kong iuban siya. Okay ka ba, Piolo? Ha? Oh, kuan kining Ay, sorry. Nga naman nugo pa man ko nimo. Ako nalang contact niya. imong gid siyang dadon. Yes. O sa siya sa mga tunay na kong amika. Amiga nga tinud-anay. Oh. Amiga nga dili traidor. Oh. Amiga nga dili magilog o kalipay. Kuan kining Ako siyang tadon. Tuod di ay si Boloy. Akunta ka siya. ano? Ikaw may contact niya. Dadon sa nato siya. Latip si Buloy? O liki, atong dadon. Para malingaw po to siya ba? Kuan kining basig busy si Buloy. Tawagan na lang, Pi. Ako'y makiksulti. Ha? Palihog kong tawag din, Puloy. Ako'y masulti niya. Ako'y mahangyo niya nga mukuyog siya ugma. Okay? Please? Oh. Okay. Sige. Tawagan na lang. O kung makontak ni mo, ihatag na ako. Okay, suwayan ako. Palihog. Ma'am Imelda? Oh, Lucy. Oh, mga pipa minutes, boy. Dili lang ko na mi Lucy. Sige. Kay nuktuan naman to sila si Sarah o si Piolo, ha? Mamalik ko na ka to sila si Sarah. Hala,
Kanindot, no, ha? Kanindot kin unta kung wala pa sakit sila Sara. Shut up, Lucy. Ay, sorry, ma'am. Naghilo. Ah, asa may gusto nimo? Kape? Ay, oo, ma'am. Kape na lang po ako. Ito na, uli sa kutsihal. Panahon saan mo uli ko. Akong cellphone. Uy, may mga miss call. Si Bay Piolo, nanawag. Wala ko matubag na. 5 man ka miss call. Ano ko nawag man eh? Dili man ako makontak si Risa, uy. Trabaho pa man to. Busy tingali. Unsang oras sa dayang off? Mga alas 8 man tingali. Okay. Ay, unya na ako sa tawag ko. Inigkalas 8. Okay. Si Buloy, Di po magkontak. Sige lang ring. Di mo tubag. mao ba? Mapalibak eh. Si Buloy ni, nanawag. Maayo hinuon. Hello. Hello, way. Miss call man ka. Sorry kayo. Tubag. Silent mode akong cellphone. Okay na ba? Ano nawag mo ka? Kuan si Sarah may tuyo ni mo. Aha, oo, saman. Kaya ta, ako ihatag sa... Day, Sarah. Hello. Hello, Buloy? Musta? Ligawas na mi sa ospital, Buloy. Ay, mau ba? Very good kayo. Thank you. Praise God. Thank you, Buloy. Kanang may tuyo ka, Day? Oh, Buloy. Dadan ka na mo ugma, pi. Ha? Dadon? Asa mo ko nyo dadad eh? Mag-island hopping mini Piolo. Dadan ka na mo. Oo, ha? Okay kayo. Kamog lang si Risa. Among dadon. Ano? Oh, Buloy. Kamog lang si Risa. Among dadon. Kuan kining, Nga na dahil, Buloy. Dili ka masugon. Kamog ako si Risa. sugot. Sige, dadon ko. Okay. Pero, basig doon na ilaing kalihukan si Risa ba? Hangyoon ako. Dili man ito makabalbad na ako. Sige. Tawagan ako siya o niya. Inig-off niya siyang trabaho. Sige. Tawagin day. Ikaw rin bahala. Okay. Basta ha. Ugma ha. Kuyog ka. Oo, sige. Oo, day. Kuyog ko. Dapat, 6 o'clock in the morning, ada na kasabay. Okay? Para makaada na ta sa Punta Inganyo. Oo, kayo. Sige. Thank you, Baloy. Bye. Sige. Bye. Nako. Ay, lanapin. Yan dyan si Risa. Magsudong si Risa lang, Sarah. Maglabing-labing silang dawa. Uy, baya. Di ka mo ambak si Risa sa loud? Pait! Okay ka ba sa akong gipamalit, Piolo? Okay kayo. Okay rin. Imo pa dyan kong giapilan eh. Dapat lang. Ang ngayon rin ba kayo kasi sunglasses nga akong gipalit para nimo, Mao ba? Murag kag si Piolo Pascual. Yaks. Bitaw! Hapit na lang sutso. Wapag ikaon. Gutom na ka? Mga na ta. Ikaw may akong gano'n na. Thank you. Mahal bakit ka nimo? Yes. Mahal di ka, Sarah. Thank you, Piolo. Tala. Anak,
Gamay ra kayo ni mong gikaon. May, don't worry. Okay na ko. Sigurado ka? Yes, mommy. Kompleto na bang imong mga gipamadya? Okay na, mi. Di na, mi. Tanawa. Among isulog ni Piolo. Wow, sunglasses. Yes, mi. Ang ako, LV. Ug ang kang Piolo, Coach. Ay, saan pa no? Inday sara, o pila. Yes. Okay. Nia. Hala, wow, kaangayan, ni mo day sara. Thank you, Lucy. Akong itawad kang Piolo, ha? Oh, Ay, hala, wow. Pagkaangayan, ninjong duha, kanito tanawa. Mi, picture me. Akong lay picture, iha. Abi mong phone. Yes, Dad. Nia, oh. Picture me ni Piolo, Dad, please. Okay, no. Uy, si Sarah. Hello, Sarah? Hello, Besh? Kumusta na ka? Nagagawas ka na sa ospital? Yes, Risa. Oh, thank you, Lord. Nanawag ko ni mo kay gusto ko nga dadurong sa tika ugma. Ha? Asa? Mag-island hopping mga ni Piolo. Kuyog ka, ha? Risa? Uy, si Sarah. Hello, Sarah? Hello, Besh? Kumusta na ka? Nagagawas ka na sa ospital? Yes, Risa. Oh, thank you, Lord. Nanawag ko ni mo kay gusto ko nga dadurong sa tika ugma. Ha? Asa? Mag-island hopping mga ni Piolo. Kuyog ka, ha? Risa? Kuan kining kanosa mo mag-island hopping? Ugma, early in the morning. Ato ta mag-abot sa bay, 6 a.m. Kay magdungan ta pa doon sa Punta Inganyo. Kay ato man ta manukad para sa island hopping. Mao ba? Please, Risa, besh. Sige na, ayaw ko bari-bari. Kinsa atong kuyog? Kami ni Piolo. Uy, ala tingalig, makasamok lang ko. 3 is a crowd na rapa ko, no? No, kuyog ko sa damo si Daddy ug Mommy. Sila Lucy. Ingon man, ginapit sa damo si Buloy. Mao pa. Besh, sige na, please. Kuyog ta. Kuan kining halam manglaba para ba unta ko ugma. Wala na lang ko ng panglabagod. Kuan Sarah kining manawag lang unya ko ni ma. Kuan mangguyt kinang may prior appointment ko. Ay, mao ba? Yes, Sarah. Ang ako magud-unta ba nga matakuyog ta. Bisan sa humubong na panahon lang. Tungod kay basinog. Dili na ta magkita, Risa. Ay, Sarah. Bitaw, hangyo lang ako. Nisugot naman to si Buloy. Manawag lang unya ko nimo, okay? Sige. But hope and pray nga mukuyog ka, Riz. Okay, bye. Bye. Hala no. Nganong manaman sila nako. Sila na lang unta. Mag-island hopping sila, mag-enjoy sila. Samtang ako. O, sabi pati ko na ako. Niyon sabi buhaton ako dito, magtanaw ko nila. Piolo, nabagi ko hanggang yung sabi. Ni balibad ni siya? Action siya balipad. Himanglaba ko na siya ugma. Unya, doon ako siya prior commitment. Mao ba? Kung mao, di na lang nato dano. Ay, please. Nabangi ko hangyo. Okay ba? Saro naman sa... Di siya makagahin og one day na ako.
Oh, sige. Suwayan ako kangyo. Please. Gusto gid ako nga makakuyog si Risa. Please. Okay, hangiwan ako siya. Ay, si Buloy. Naan siya. Ay, kinauli na ka, Dires. Ganina na pa? Oo, mga alas 7. Di ay. Tinuod nga mukuyog kanilang Sarah sa ilang island hopping upa. Oh, ay, bawali ka. Nanawag si Sarah na ako. Nagpahibaw nga. Kuyog di ay ka. Bitaw, hangyo taon, kuyugon ko. O nanawag usap si Sarah na ako. Kuyugon ka no? O lagi, pakuyugon ko. Nya, saman, kuyug ka? Nga pakuyugon ng taon ko eh. Hibaw gid ka sa kong kahimtang Buloy. Maulgi. Bitaw, Tabihan na ba na akong pamakak? Nga wagid ko'y relasyon ni Piolo. no, basta, makak sa umayo, nga wate relasyon. Ay, sorry. Ano kita man. Pero abi mo, kini atong pagpamakak. Para naman sa bisa. Sa iyang kaayuhan, di ba? Tino na rin, para siyang kayuhan. Di, musamot ang iyang sakit ba? Ba na ka? May relasyon sa Piolo, di ba? Tanaw na ko. Bugto yung Sara na. Buloy. Oo di, kung may bawa siya nga may relasyon sa Piolo, tanaw ko. Di taon kaabot sa Tagal, oy. Butang nga dilikid angay mahitabo kang Sarah. Oo nga. Ang gitawagan mo ka, kuyog ka. Buloy, ang siya kong buhaton. Mukuyog ko? Ha? Buloy. Ano mo eh, ikaw rin mo kung di mong kagilingon. Kitingalig, mambakas dagat ha? Buloy. Buloy. Bitaw, day. Serius ta. Ikaw rin kayo makakuma na. Kuyog bakal di. Kung di kang kuyog, yung butin mo. Pero, naibaw na ta sa kahimtang ni Sarah. Gusto lang siya makikuban na to. Kung mo, sige, kuyog. Pero, Res, piling kamuti taon ha? Nga makapugong kasi mong kaugilingon. Ha? Nga naman. Ang ako ba, basong layat kagkalit sa laod ba? Kung makakita ka nilang labing-labing sila sa Piolo o Sara. Buloy. Pag sure ha, siguro ang imong mga desisyon ha. Hunahunahon sa nakok maayo, Buloy. Okay, magikar na po, ma. Sa buntag. Ato sa ilang bahay taon. 6 a.m. ko na, ato na ta. Di ako na, Buloy ha. Wa pa ko masayod ko na. Unsay angay na kong buhaton. Biyaan taon na ka. Ay, haluya taon eh. Pugos taos pagkuyog. Or mabaliban. Pagpita. Isa dilim kayong tang Risa eh. Labaw pa na sa cancer. Punta ko na ko si Riz. Hangiwan akong kuyog siya. Kung nanaa siya, looy po kayo. Hindi man ako sumatagan ng pagdagat. Nakapamakakarabagan minisar. Nawa may relasyon ni Risa. Sa taon na ako eh. Sarah, napakiluoy sa nako. Nga amog. Si Robin na sa nangyanawag. Hello, Robin? Sarah, niadto ko sa ospital. Wala na ka dito? Nigawas na ko. Sarah, Naghila ka? Sarah.
O siya akong buhato na. Nga noon sa madi ka. Sara, tabangi ko. Doon mo patay na ako. Unsa? Doon mo patay na ako. Nagsunod-sunod sila na ako. Kinsa man na sila. Huwag kong kailan nila. Robin, wa ko ikatabang nimo. Kung may problema ka, tinipsing ra ng imong problema. Bye. Shit! Gi-off na niya ang iyang cellphone. Makalagot. Murag doon nagsunod ako. Dili mo makapatay na ako. Dili. Musibat ko. Musakay ko sa motorsiklo. Gukod mo! Mga buhang mo! Si Piolo. Hello, Piolo? Risa, Nanawag ka? Nga naman? ang iyo lagi Sara nga ako'y mahangyo mo nga pakuyokon ka. Mukuyog ko ninyo, Piolo. Mo lagi ang gusto taon. O niya, makaya ka na nako, Piolo. Tuan, kamay lang sakripisyo. Ug asa ko to ang akong sakripisyo, ha, Piolo? Asa man? Kuan ba, kini... Ato lang atagan ng ikayon si Sara. Kaya rin nato, kaya ni nato. Kasabot ka, kaya ni nato. Ug asa ko to ang akong papamakak sa kong kaugalingon, Piolo? Asa? Parehas ta, Risa. Ikaw lang ba? Lakip ko. Piolo? Nga naman? Ang iyo lagi Sara nga ako'y mahangyo mo nga pakuyokon ka. Mukuyog ko ninyo, Piolo. Mo lagi ang gusto taon. O niya, makaya ka na nako, Piolo. Tuan, kamay lang sakripisyo. Ug asa ko to ang akong sakripisyo, ha, Piolo? Asa man? Kuan ba, kini... Ato lang atagan ng ikayon si Sara. Kaya rin nato, kaya ni nato. Kasabot ka, kaya ni nato. Ug Okay? asa ko to ang akong pagpamakak sa kong kaugalingon, Piolo? Asa? Parehas ta, Risa. Ikaw lang ba? Lakip ko. Piolo? Pero, sige, kung dili yun kaya. Sige, balibaran ako sa... Pasabto na ko siya. Manawag raw niya ko niya. Saya ko ito bag niya. Sulti siya nga manawag ra ko, okay? Sige. Okay. Kuan, dili ka muli. Di tingali. Mao ba? Di banggod magpabiya. Di ay ba? Ayaw ka balaka, ha? Ayaw ka balaka. Sakto na. Sige. Bye. Di siya mo uli. Mag-upan silang Sara. Ako diri, magkuna-una. Kung sa ilang gibuhat. Hingunog sa mabuang ko. Nanong niabot pa maning hitabua. Sara? Sara, nausa ka? Okay ra. May kaso. May kaso. Pero, may pingitay mo nga. Bastos kining sakita, uy. Uy, respeto. Bisig niya kang ako bisita. Nagsamok-samok yun. Kadiyot. Ano tambal? Palihog ko. Oh, kadiyot ha, kadiyot. Huwag mo ko dibatap. Ayoko na. Please. Atagi pa kong hikayon na magpalipayon. Ang iyo lang. Pwede ba?
Sarah? Sarah, anak? Anak? Sarah? Mami, Naunsa ka? wait ka, Sumi. Okay ra ko. Si okay, good. Sigurado ka, anak? Di, okay ra lagi ko. Sure ka, ha? Nakatumar ako sa kontambal. Gipatumar ako ni Piolo. Ha? Piolo, salamat. Oh, okay ra, Mama Imelda, okay ra. Anak, pagsulti ha. Kunon sa imong kipati. Ayaw ka bala kami. Padong na ni nga mamaayo ko. Hinaot pa unta, anak. Hinaot pa. Ole, Kimi. Anak, manglakaw ba ta sa iyo sa bunta? Sure Don't ka? worry, di. Ligoon ko nga manuroy taugma. Salamat, anak. Sige, pahuway na. Aron makamatakaw sa iyo. Gina. Yes, di. Mi, mataog na ko. Sige. Sud na sa imong kwarto, iha. Diri lang ko sa couch, Mi. Ubanan mo ko ni Piolo may king. Piolo, Diyara ko, ma'am, di na ko siya biyahan. salamat. Piolo, salamat sa mong sakripisyo, do. Hapit na mag-alas 12. Katuog na lang. Oh, no. Dili ko matug kung di ka pasad matug. Nagpaabot ko sa tawag ni Risa. Kung madayon ba siya or dili. Ayaw na tingnan siya kung ano na pa, Sarah. Kita na lang ni Buloy. Anugnan ko. Kung dili makakuyog si Risa. Oh, pero di mo na ito mapugos. Sabta na sa siya. Kaya doon naman siya prior commitment. Oh. Wa na ko'y mahimo. Sige. Katuog na. Sige. Gitog na ako. Ambulante ka. Habuli ko sa imong bukton. Pwede, may king. Sarah. Itatak mo na! Ako si Francisca Byrne, nagpasalamat na nabunutan ang akong pangalan sa ilang mga panghatag ng mga grasya karong buntaga, ang daghang bugas, kumplito sa manok, kinulang manok, tanan, ug nagpasalamat ko nga ako gayon nabunutan. Salamat kay sa DXDC o katanan nga nagdumala ni ini. O grasya sa Ginoo nga ang nagbunot sa mga maayong mga kamot ang akong pangalan mo na bunutan. Kaniya kayong kabuntagon, maulang kabuntagon, higop mi sa manok. O salamat kayo. O si Francisca Byrne, nagpasalamat. Tatak, RM, and DXDC 621. Sa radyo mo. Ako si Bituaso ng Cainta Rizal. Thank you so much sa DXDC Sunday. Aside sa nag-enjoy ako sa game, naka-receive din ako ng 100 pesos bayad GCash. Totoo na ang DXDC, kasama mo sa radyo, kasama mo pa sa digital. Kaya mga kaibigan, manood sa kanilang entertainment online or on air. Tatak, RMN. 621 sa radyo mo. Itatak mo na! Ako si Leonie Rama Espanyol, nabuyo dali sa Adap Village. Ug wala ko gadahong UDI ang usa sa mabunutan sa Tatak RMN Raffle Promo. Kompleto, nakadawat ko 5 kilong bugas, hapton, ug ang chicken, ug kaning lamas, ug toyo, ug kaning bihon, ulyo, ug carrots, ug seasoning, ug atsan. So, kompleto yun, kaayo, ug wala na'y nakulang. Sama sa DXDC nga kompleto sa tanang oras o tanang adlaw nga akong ginapaminawan. Kamo DXDC ang maugyod ang akong consistent number 1 sa akong kasing-kasing Tatak RMN. Sa radyo mo.
Ako sa Cristal Demandan nga taga Malvar, Toril, Davao City. Daghang salamat sa DXTC Fun Day. Gawas nga nalingaw ko sa padula, nakadawat budget ko og 100 pesos via GCash. Tinuod yun di ay nga ang DXTC kasama mo pa sa radyo, kasama pa sa digital. Apil po mo mga kasama og atangi ilang uban pang kalingawan, online man o kahanginan. Tata RMN. RMN Davao. Radyo mo nationwide. Ay, saludo gid ako ni Piola. Kung lain patingaling lalaki, anawa na ay. Gikulamos nas day Sara. Pero naay, iyang gipakatulog si Sara sa iyang mga buktuan. Wagid mo atem og panghilabot. Murag yung nagakos og bata. Lucy. Ay, kasamok ba ni mo diha? Ay, ayaw pag-apil-apil. Namuso ta dire. Buang. Ay, agay. Hala, Ma'am Imelda. Ay, Ma'am, ikaw di ay na? Ikaw di ay? Ako ni. Kisam din pagtanaw ni mo? Akong gitanaw, si Sara o si Piolo, Ma'am, ay? Sila di mong gitanaw. Lucy. Usay akong buhaton. Nga mahawa na ka na si Piolo. Lisod ng papahawaon ni mo, Ma'am. Pangitaon, Mang Day Sara. Mao magkani. Na problema ako, Lucy. Pero, Ma'am, wala man ako'y nakitang kuan ka ng... Wala mang ako'y angay kabalakan. Ikaw ba, dili ka angay mabalaka? Tungod kay, buutan mang kaayo si Piolo. Huwag nga nung nakasulti ka man ni Ana. Tungod kay, para na ako, no? Dili kayo barumbados do Piola. Og dili pod ni butakal si Piola. Lucy. Tinuod man bitaw, Ma'am. Kay kung butakal pa ni si Piola, iyan ang ipahimud sa si Sara, ay. Lucy. Pero wa ka na niya buhata. Hinuon, idyang giatiman si Sara. Sama sa usa ka bata. Piolo making. Sara. Nakamata na ka. Usa din yung oras, ha? Early 5 o'clock na sa buntag. Wow, mo ba? Huwag ko kabantay na nga may bangon ka. Kaliko na. Pagkahuman, na ang gatas nga akong gitimpla mo. Wow. Ikaw may nag-anam para na ako? Nga no. Dili ka gusto nga makasilbi ko nimo sa hambong Sarah,
Nanghay-hay ka? Yes, mi. Akong gilapan ang siniya ni Piolo. Unsa? Gano ko din taon? Ganahan lang ko nga makasilbi niya, mi. Sarah, hapit na mag-alas 6. Magailan haping magkata. Ready na ako mga dadonon, mi. O sige, kay ito na si daddy ni mo. Nag-andam na sa van. Ang imong bag. Salamat. Lazra! Nanak ko! Buloy! Salamat! Pero si Risa, wa gyud? Oo, kibaw. Ang buot o makari baga taon to siya. Okay, sige. Adun lang to, Sarah. Niya naman bitaw si Baybuloy. Gipakyas ko ni Risa da. Wa gid siya. Okay lang. Sandin lang ko to siya. Good. Ato lang sa... Oh. Ay, ikaw ba? Oh! Uy! Si Risa na! Ni Asya? Risa, besh! Thank you, Aniaka! Thank you! O karon sa sumpay nga itong sugilanon nga naguluhan, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat. Lazra! Nanak ko! Buloy! Salamat! Pero si Risa, wa gyud? Oo, kibaw. Ang buot o makari baga taon to siya. Okay, sige. Adun lang to, Sarah. Niya naman bitaw si Baybuloy. Gipakyas ko ni Risa da. Wa gid siya. Okay lang. Sandin lang ko to siya. Good. Ato lang sa... Oh. Ay, ikaw ba? Oh! Uy! Si Risa na! Ni Asya? Risa, besh! Thank you, Aniaka! Thank you! Oo, syempre, Sarah. Niagit ko. Thank you! Syempre, di ko makabalibad ni mo. Salamat kaayo. Lipay kaayo ko. Sarah, ato na kita. Yes, mi. Risa, dali na. Manakay na ta. Oo, Sarah. Dali ka. Diha. Sige. Salamat. Wa makatingog. Kuot mong lubot. Saban. Narisa Saban yung noon na ni mo. Oh, tinood Baybuloy. Saan naman na ni mo, anak ron. Be. Bangi lang ko ba itabangi ko? Saan pa ako ni mo? Bahala ka di, oy. Ayaw pa sa disrace, ha? Ay, safligan mo sa. Di ko minguyabag, ha? Pero, Pida, ikaw mo nagtsula. Doon ako yung pagtabang ng taon. Ako'y patiman no ni Manabayana. Paliyog lang ko, bay. Paliyog lang ko, okay? Pida. Ay. Buloy. Sir. Sige na, sakay na mo. Oh, sir. Baybuloy, sakay na, bay. Sige. Ari ko baksit. Okay. Buloy! Dali, Buloy! Magtupad ta! Pag-uutabi na. Patik. Ops! Direta na! Tapad na ako ka na! Tapad nyo, sabang hinul ka, bida. Sabang ko! Atay to. Sokoy. Okay, talipay ko, Piolo, dali. Ari ka diri. Dari lang ko. Dili, ayaw diha. Ari ka diri. Tungan ka naman ni Risa. Aha. Piolo, sige na. Pahimutang na. Kay mga to na kita. Ay, yes, ma'am. Hali ko na ba Anak kasto nga. Oh. Okay. Okay. Good. Unsa man, okay na ka? Oh, okay na ko. Sige na di. Larga na di. Okay. Reese, abibigyan na ako dili ka makakuyog. Bitaw, pero nauna na ako nga
maikog ko nga dili mo kuyog nimo. Thank you, gid kaayo. Welcome. Ang huwag ka matipyolo. Ikunin sa kong kapot. Okay. Selfie ta. Selfie ta, Reese. Okay, sige. Okay. 1, 2, 3. Thank you. Buloy! Mag-selfie po daw, ay! Tampalungon din ako. Ano tampalungon? Ay, Buloy, dali. Sige, selfie! Ay, Buloy, smile. 1, 2, 3. Taro nga! Thank you. Thank you, Lucy. Salamat. Piolo, masandig ko si mga abaga, ha? Masandig ko, okay? Oh, okay. Sige, sandig lang. Thank you. No. Ay, Piolo, ngano ka? Mura ka gisakitan. wa. Di ko sinitisa nga kung kamot. Isan dikit si Sarah sa baga ni Piolo. Piyumon ko lang ako kung mata. Piolo, sulti lang akong kakapuyan ka. Okay. Wala problema. Teresa! Ngano ba, Loy? Aday tubig, day. Basig gahuot mo dughataon. Ha? Ngano maghuot man, Buloy? Ubakon mo taon ng kadahang dako, day. Ubakon na. Maubaw? Wali ka ko mahibaw, Riz. Ay, ubakon na, oy. Okay na ko, Buloy. Wal Tubig. kaso. Ayaw ka balaka, uy, noon sabi ka. Bahala na. Musandig-sag ko sa abaka ni Piolo. Sandig si Risa. Ahak ka lang. Buloy! Ngano, Lucy? Sandig sa gabi. Hoy, tanawa si Riza. Isandig po sa abaka ni Piolo do. Ay, ito, tingali na, oy. Baba? La, tingalit pa kamatay ko si Riza. Oy, ba't akong gubuhat? Ay, pulo sila ng tuog, oy. Tuog, Risa. Natuog sa Risa na. Ay, tugtog di ay! Mako ba? Si Mama Imelda. Dipilay sang liyon. Katong tingali po na. Si Sir Chibal. Nagpasigpat siya sa amin. Ang iyang nakita ni Sandy si Risa sa kong abaga. Magpiyong-piyong nasad ko sa akong mga mata. Okay. Niya na ta. Imelda, magmata. Oy. Niya na dito sa putaingan niyo. Oh, niya na ta. Hindi. Abot na ta? Yes, iya. Nakatuog ka? O, di. Oh, ikaw sa Piolo, nakatuog si Reka? Katagpila ko gamay, sir. Mau ba? Dali na. Mga naog na ta. Okay. Oh. Lagi pabintaka. So, kali. Ngano ka, Buloy? Ay, bantay ka eh. Sandig si Saras bagang Piolo. Ikaw po, sandig po dayon ka. Oo, ako kahibaw eh. Nakatog, manggugugoy. Atiki mong lulo, day. Ikaw, nakatog. Nakatog, bitaw ko, Buloy. Oo, huwag ka katugoy. Bahala ka, hindi makabuto. Bida. Di ako nakakaiskita na ko sa may Piolo.
Mga pabot sakya na to, bay. Oh, mao na bay puloy. Mao na. Lipan ako ni mo eh. Ano ka? Ang duha ba? Pulos sandig sa mong baga sa? Bitaw eh. O lagi. Kuyawan ko ba eh? Sige na magpasigpat si Bar sa amin. Mo tong patugtog ng sad ko. Mo ba? Oh, mao na. Ang amon. Patugtog lang ko kay lison na kayo. Kabantay ba? Piolo? Sus. Dali, arita dali. Mag-picture ta. Ha? Risa, pwede nga ikaw mo picture naman ni Piolo? Ha? Picture mi, bi. Anak mi diha, oh. Mulingkod mi anang dakong bato. Pwede? Okay. Okay. Pwede. But now you've gone, and I'm left here all Ang duha ba? Pulos sandig sa mong baga sa? Bitaw eh. O lagi. Kuyawan ko ba eh? Sige na magpasigpat si Bar sa amin. Mo tong patugtog ng sad ko. Mo ba? Oh, mao na. Ang amon. Patugtog lang ko kay lison na kayo. Kabantay ba? Piolo? Sus. Dali, arita dali. Mag-picture ta. Ha? Risa, pwede nga ikaw mo picture naman ni Piolo? Ha? Picture mi, bi. Anak mi diha, oh. Mulingkod mi anang dakong bato. Pwede? Okay. Okay. Pwede. Palihog ko, Besh. Okay. Dira ko cellphone, oh. Bibi. Riz, okay na ka, Riz? Okay ra. Okay. Ako lang, bebe. Ako lang yung picture lang, bebe. Unsa baloy? Ako na yung picture ninyo. Si Risa lang. Maayo man siya mudaog anggol. Ako lang, baloy. Ako na lang. Sige, Riz. Kay, manakay na rabata sa pambot. Okay. Sige. Pag ready na mo. Piolo, dali. Arita diri. Okay. Magkaho ta. O niya, mag-sunglasses. Sige. Okay. Day. Saan kaya rin mo? Kaya ra puloy. Ay, ilabay cellphone, Sarah. Dili, labay ko taon. Pero hapit na. Riz, unsa man? Okay na ning among posisyon? Okay ra. Okay. Nipusin na siya. Ahak na. Sanding na sad. Bida. Hilom na ko puloy sa paa sa timuwi. Iya, sakitaan na eh. Okay na, Riz? Okay. Okay na. Thank you. Chibar, ako. Tinarik mahulog ko. Dali, imod ka. Ngunit ko ka. Salamat. Okay, Sarah, dali na. Saka na sa damyo. Omi. Piolo? Ayaw pasagdi ang akong anak. Okay kay ma'am. Oops, okay. Okay. Napaimutan na ka. Thank you. Ayol! Duwata Rizal, pwede? Si Risa? Bata, Piolo. Sige, duwata si Risa. Okay, Sarah. Riz, dali. Tamawag kini mo tuloy. Uy, mo kikisumog si Piolo. Diskarte lang ko. Di ba yung pasagdan ka niya? Udso. Ida. Riz, dali na, Riz. Biyaan lang ka. Pasagdan lang ka. Huwag na ko ang daha. Di maligi. Porbida. Sarang yung tignan porbida. Riz, dali na. Okay. O sige, day. Cut na sa dami yo. Padawat niya. Baloy.
Okay, dali, gunit. Yeah. Baw na ba? Tuya kayo ang dami, oh. Oh, lagi, Piolo. Dali. Okay. Ay! Baw ka! Ah! Ay, hala! Mommy, si Piolo! Relax lagi. Ayaw man din mo lang si Piolo. Ay, tanawa. Iyang giganitan si Risa. Kuyawan ako Relax. Ay na. Gikugos si Risa ni Piolo. Aron idonol. Paingon diri sa damyo. Hapit ako magsalos, Mi. Anak. Hapit ako maglagot. Ayaw, anak. Igor mong mitabang si Piolo kang Risa. Halain akong gibati ngayon gikugos si Risa, Mi. Natural man ka na ngayong buhaton, Kay, dili man maantigo din mo langoy si Risa. Mo nga, nagkapakapain taon. Usa, relax lang, Sarah. Okay, Mi. Sorry, ha, Piolo. Okay ra. Dali, sige, paimutan na. Okay. Kuyawan ako Kalingkod ka na. Nabasa ka. So, magilis ka. May gani kay nawalag karga mga bag. Laki pang yung bag. Di na lang ko makilis. Okay. Risa, okay na ka? Okay ra ko, Sarah. Sorry kayo. Na-outbalance gid ko. Hindi kuyawan ko. Sorry. Naapil na ba si Piolo? Okay ra. Piolo, unsa man okay ra ka? Okay ra. Magsalos na ra ba unta ko? Sarah. Pero dili na lang ako magsalos. Kay, mabati na po nga akong kinaiya. Nakapangayo na ra ba ako og sorry ninyo? Sarah. Maayo bitaw. Sige na ligaw sa yung polgod. Iya ba lang gisipitan si Riza ay? Ug dadyon murag iyang gikugos. O lagi, di matigo mo lang oy. Hala, maayo sa nikapit si Riza ay. Mura sa sila ko dyan. Lucy. Risa, ice cream. Ay, di lang ko. Di ka makaon. Lami anak. Di lang ko pala. Silang duha na nga ako sa ice cream sa Piolo. Basta di lang ko nagsalapit. Riz, picture mi ni Piolo, be. Nga maghinungitay mig ice cream. Pwede? Ha? Ako lang, Daisar. Ako lang. Si Risa lang. Pwede, Riz? Manong ako mang cute. Hapit na ko mabuto, ha? Hapit na cute. Og karon sa sumpay nga itong sugilanon nga naguluhan, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Risa, ice cream. Ay, di lang ko. Di ka makaon. Lami anak. Di lang ko pala. Silang duha na nga ako sa ice cream sa Piolo. Basta di lang ko nagsalapit. Riz, picture mi ni Piolo, be. Nga maghinungitay mig ice cream. Pwede? Ha? Ako lang, Daisar. Ako lang. Si Risa lang. Pwede, Riz? Manong ako mang cute. Hapit na ko mabuto, ha? Hapit na cute. Day. Kalma. Okay na ko pala. Ako ko ang cellphone sana. Ako na ikaw, ha? Ay, tao dito. Kuha ko.
Diya ka niya. Pigin na ya, tigilig tumbasan ka. Bawod ba kayo? Okay, Raloy. Taro, Risa. City picture. Rubida. Take picture nilang piulog, Sara. Dali, Riz. Ambi pa cellphone, be. Ayaw na. Selfie na tang tulo. Ako lay picture ba? Kamu doa. No, apil ka. Okay. Okay. Posing na mo. Okay. Okay. Wow! Tanawa! Ninot kaya itong piko. Bitaw, no? Riz, palihog ko, be. Ni akong phone, oh. Picture mi si Piolo nga, maghinungitay mi sa ice cream. Okay. Bebe. Di oh. Okay. Aray. Piolo, naunsa ka? Ay, sorry. Hala, natumba na ko siya, Sarah. Sorry. Riz, careful. Sorry, Gani. Imelda. Nga ano, Chipar? Nakita mo nga malipayon si Sarah. Walang taon niya. Buwan taon sa may baw nga. Igot na, Chipar. Dili na nato hiskutan pa. Sakit lagi ko na una-una, Imelda. Nga doon na tagal, iyang kinabuhi. Ikot na. Gusto na. Malipay yun sa uban kang Piolo. Oh, Chipar. Uy, Sir Robin. Kinsa na? Usa sa admirer sa atong anak na si Sarah. Si Robin. Hello, Robin. Hello, tita. Asa mo karon? Nag-island hopping kami, Robin. Kisay ko ba yung tita? Kamu bang Sarah? Yes, iho. Ano wa man ka magsulti, tita? Ako ang tagamito ng among private yacht. Mau ba, Robin? Ay, sorry na lang. Ay, nakaabang na kami. Come on, tita. Tita, diyan sila. Ha? Kinsay, nga ana, ha? Di ana sila, tita. Ang mga tao gusto mo patay ako. Odsa? Di mo makapatay ako! Dili! Ginoo ko. Naunsa ka, Imelda? Si Ruben, doon na yung mga tao nga gusto mo patay niya. Unsa? Kinsa mang tao nga gusto mo patay niya, ha, Imelda? Ambot lang, Chibar. Wa ka madawat ang utok atong tawhana? Maura ba na'y kadaganan nga may tabo sa taong sobra kabangag? Magunaw na nga dunay mo patay nila. Unsa? Okay, niya na kita sa nindot nga isla sa Hilutungan o Langgo. Wow! Nindot po din, Himi. Oh, yes. Sige na. Mga naog na kita. Omi, Piolo, mga naog ta. Okay, sir. Bye, Buloy. Bye. Naog ta. Sige, naog ta. Risa. Mga naog ta. Riz, aray na. Manaog na tayo. Una lang mo. Sunod lang mi si Baloy. Tana, Piolo. Okay.
Mugunit ko nimo ha. Kay dili ko gusto maparehas ni Risa nga mahug sa dagat. Oh, gunit lang. Dali. Si Risa. Di pa simpat rin ako. Sunod ta nila? Distansya lang tao eh. Sige, ikaw. Ito ba nung tayo lang Juniper dato ba? Suri-suri ito dito. Atos tuburan? Saman? Lang ta nila, pero distansya lang ta. Sige. Pasig ako na sa isuguon pagpa-picture nila. Ikaw. Ay, sungugon ka sa. Volunteer ta. Balibaran ta. Ikaw, isuguon. Wala ko kapugong ka kanina. Sa? Katong nahubi sa damiyog pa. Oo naman. Ako man itong gituyo. Bibiran ako si Piolo. Mangwa siya kabalansi. Nahugmi. Ano? Uy, hinaya sa inyong katawa. Ako sa kikagba pa. Sorry. Ito sa kanina. Nanangaan silang ice cream. Pag-picture pa na ako. Tumban pa na akong tiil ni Piolo. Ano? Ay, lagi mo din. Inom lagi. Sorry lang yun. Pero dili po sa tanang panahon eh. Magsigil lang kong pugong. Pero, di na ko kaya nga makikaway. Dili kit pala. Ano ba itong kuyog taan eh, da? Sabot ko si Bibati ba? Sakit na pala eh. Sakit kayo. Ya, ano saman? Risa, dali na mo! Ay, mga order seafoods! Sunod lang mi, Sarah. Sunod lang mi. Muli lang tara. Naog lang tara. Dalilan sa ko bali eh. Ikaw lang. Tika sila o yung di ka mo naog. Nakunsa mo ka. Balay! Dali na unta mo! Ano kung sa mamunduhan? Lucy! Lucy! Lucy di ay! Forbida. Mother Ruby, Lucy! Ay, naunsa mamunduhan! Ay, pero mo magsikit! Magsilos, mapunta! Yuck! Lami sa tihi-tihi mi, uy. O sa piniritong bakasi. Ganahan ka? Yes, mi. Ingon man sa unod nga sa mga saang. Unya kay, may imbaw. Enjoy ka ba, anak? Yes, di. Enjoy kaayo ko. Labi na kay kauban na to sila si Piolo, Risa og Buloy. Pinanggaginayan ninyo akong anak, Piolo. Oh, yes, sir. Yes. Mahal mo ba si Sarah? Mahal, sir. Kung mahal mo ang akong anak, Piolo, andam ka bang mga sawa niya? Sir? Mga sawa ka ba niya? Ha? Piolo? So ayan guys, nandunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw. Diri sa drama ang atong ginasundan ang sa tanang bakak ikaw ang tinuod. And again, that is part 22. I hope nang nalingaw mo guys no kung ano may mga opinion, reaction sa nadunggan nga drama. I-comment down na sa ubos no para atong basahon sa sunod upload. Pila. Isa kapares. Duha. Oh, pares pa diba? Duha of one. Sarang kapares. Og salamat nga pala sa 275 views no sa atong part 21. Thank you so much guys. Ayop madawangan pa na siya no bisan og up to 300 views na lang. So that's all for today. Kay taas-taas pa na akong i-edit guys. Stay tuned for more drama.